Kini ang Atraka Balita 943. Nagpasalamat ang usa ka mga lumulupyo sa sitio Ujungan, Barangay Novalias ning siyudad Sanay tungod sa pagdonar ni Konsyal Tikboy Salma o gadget matic pump. Sa diyaging nga simana usa ka nagngalang Nanay Marieta Aguilar, taga Barangay Novalias, Tanay City ning probinsya sa Negros Oriental, ang mao'y midawat sa usa ka jet matic pump nga gikan sa kulingong panudlanan ni Konsyal Salma. Matod pa ni Nanay Marieta nga sulod sa 20 ka tuig sa paggamit nila sa puso o bomba, karon lang kini kailisi sa maong sa pagguba nini. Nakauna-una kini silang pangayo ni Konsyal Salma og jet matic pump. Sa naging simana, ipabalaw siya ni Barangay Kagawad Anali Aher nga naa na iya hangyangyo ni Konsyal Salma maong dali dahil kinilang giadto o kinasing-kasing kining gidawat o gipasalamatan personal si Konsyal Tikboy Salma. Aguilar. Marieta Aguilar. Pero edad nimo? 59. 59 years old. O kan kining taga-asa ba ka? Ujungan. Barangay Novalias. Okay, so nakapangayo ta og jetmatic pump. Unsay problema dito sa inyong tubig dito nga jetmatic? Usa man pagtukod mo bago or ado na mo? Dili na anamigi ko ang puso, sir. No. Na am ililisa naman kay naguba naman amo ang kuan ulo. Ulo dito. Oo. So pila na to katuig tong kuan na kay ning jetmatic ka rin Mga 20 na. sukad o kay ilisi. Wala. So Ya lagyo mambod. oo, lagi kayo. So, one kabubong, duha. Tuwa na lang niya. Aga amo pong silingin tao namatay naman pod. So ako naman pod. Akong umagad. Konsyal Tikboy, dakang salamat sa mong gipangayo nimong puso. Si Kini ang Atraka Balita 943. Klaro ni Barangay Kagawad Anali Aher sa Barangay Novalias ning siyudad Sanhay nga daghan na gihapon nga nagproblema og tubig sa ilang barangay. Sumala pa niya nga walay lain silang kuhaan og tubig mao ang puso o bomba nga gani. Halos purok og sityo sa ilang barangay ang puso ang gipanggamit. Mao nga siya miingon nga dako kay siya pasalamat ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma nga halos ilang tanang katawhan o residente nakapahimulos sa gipangdonar nga jet matic pump gikan ni Konsyal Salma. Sa dugang pa niya nga sa niaging simana tulo ka jet matic pump ang gidonar ni Konsyal Salma sa Barangay Novalias. Ania ang pamahayag. Anali Aher. Konsyal. Konsyal kini nga di ata karon imong gidala ni imuha nga katig barangay diin na diri mo ni dangop gyapon og pagpangayo taon jet matic pump. Sa pagkaron kinhatagan na sila do na pa yung mga problema ga jet matic pump dito sa inyong lugar? Sa tinuod daghan pa jung ga problema, pero amo na po ning ihulat sa sunod na po nilang kuan kay mura mag daghan na jud ni kaayo siyang nahatag na ron ba nya. Yaning eleksyon na di ta puta kapasagad og pangayo nila. No. Usa tinahan. Oo. Dako jud kod kaayo kuan kalipay nga sa tanan nga akong gidala diri ni Konsyal Tikboy, iya jud taong nahatagan sa iyang kaugalingon nga kuan bulsa na nalipay jud kog dako nga bilang inahan ang akong mga kaanakan natabangan jud niya sa ilang mga problema. Konsyal Tikboy, daghang salamat sa imong gihatag. Kini ang Atraka Balita 943. Samtang sa ilang susama nga pagserbisyo ni Kagawad Anali Aher, ingon ana usab ang batasan ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma ang paghatag og pagtagad sa katawhan nga nanginahanglan. Matod pa ni Konsyal Tikboy Salma dili man dayon nila mahatag ang ilang gipanghangyo sa katawan apan pangitaan kini nila og paagi nga masolusyonan. Dugang pa niya nga sa niaging simana tulo ka jet matic pump ang gigahin sa Barangay Novalias para makatabang sa serbisyo sa tubig. Kuyog si Barangay Kagawad Anali Aher sa maong barangay. Kani si Konsyal Aher, suon mo gud kayo na ko ni unsay mga kinanglanon sa katawhan ang iyang mga sakop di sa Barangay Novalias. Muari yun na siya diri nako. Munang ako po naman siyang gitagaan, munang
Kani aktibo mo po ni Konsyal agud, kani si Konsyal Anali Aher. Munang ako po, muna giingon na to, nga isip kita public servant ta, tabang na dito kung say problema sa katawan. Kutob sa atong mahimo. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.